Daday, Ba? gravity ka ba? Gravity nga. Yung batang damaga mo. Inisip mo? Tuko ating ubingal. Day, di ba may more ka damdama? Uy nanak, dati pa panak, panak di dyan, da ko ha. Kumpaya. Aganad ka. Agan na, tampay mahit eh. At dati dantrak itane. Dantrak! Inya nga dantrak! Adi nga isang apulo dalig na nga lugan. Hanga dantrak di awag jay anak. Ang rob. 10 miler. Day, Kumpaya anak. payag ka nga si Katipi nakagwapo ito buong mundo. Iwan aki payagak aki, pinakagwapo agay, dinagmayatan nga ay. Nung sakti pinakagwapo ito yung buong mundaw. Amin kami, bulag. Ay, mas tipandangan mo na ka. Talagan sa nabisinan ka. Dun sa inaramid yung school Wala, day. Kaya niya nga tinubrayo tatay. Ka nag-drawing ada, day. Nag-drawing kayo? Mm-mm. Niya nga drawing yaw. Baka kinruot. Baka kan rule out. Pakita man, garaw, dito drawing mo. Awa Mike! Naglinis mo notebook mo na eh. Ay, natunga jurot dita. Inibusin na di bakan daday. Nya, ini po si baka. Ayun na tigur di baka. Manawan daday. Nya, imanawan. Ampay no si Katibaka dadi. No naibos di rooten di ka pala pumanaw. Nya. Ano? Natingubi nga. Chel, may katimanak. Daday. Tugo ka man to, ita dati damagag. Ampay kanutan nakiapa ka man diskwilaan yawn. Asa-asaran da daday. As-asar rin da ka, ampay niya tipang as-asar da kanyam. Bagbagada nga nalaad ka kanaw. Nya, dalakad. Wan, rupa ka kano nga bakal. Nya, agruro pa nga bakas. Kaya inya nga tinaramid mo anak kao. Gumawi. Kanya daday. Ay, pimawi ka kanyada. Kaya inya nga timbagam kanyada anak. Imbagak dadi nga. Umapal kayo lang Nya. Dahil pa nakigistilan, balan ko nga yun. Na. Ay, di ba dati exam yung tatatimat? Wala daday. Kondisyonan ka. Nung makapasa ka, at dati 500 mo into numalum kanya. Mayat? Mayat, daday. Dati ti allowance mo crowd. Lalay nga ma. Tantandaan na, nung makapasa ka, at dati 500 mo into numalum kanya. Nya. Sige, crowd, lalay nga. Kanana ka. Lalay nga ma. A few moments later. Nay, daka mo gaya mo na nakaw. Kumusta nga di eskwela? Daday. Mait. Ayat agrawd. Di ba ako nang daday, at dati 500 ko na pasanak ti mat. Yung anak, di ba ito ti promise ko kanyam? Congratulations, daday. Wow, nakapasa ka anak? Nakatipid ka ti 500, daday. Yeah.